Lupit ng gabi. Tigas siya. Uy. Saro ko bits o diyo. Tagatuog. Ayan. Udi. Yung nga. Isa rin tagatuog. Ayusan mo na. Wala lang. Gano'n sa ugat mo lang.
Sabayin mo ako. Sa malay. Yan. Hmm. Ah. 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 Sabay. Eh, wala. Sa lupid lang yun eh. Ah. Uy, abang na tira. Ah. Ah, may kuko.
Hmm.